Ay ma'am, nakay-parcel ba? Ikaw si Ma'am Kimi? Ay, oo, ya. Ako si Kimi. Pila na tanan niya? Kuhan ra ni siya ma'am, 7,000 lang. Ha? 7,000? Ayan, pwede pa na ako na ma-reschedule? Ay ma'am, di na yun di pwede reschedule. Kay kapila na ka nag-reschedule ani. Lisod pa kay kakuntakon, di pa gini mo kwaon. Cancel na lang na baby. Ay di yun di pwede cancel sir. Di na yung mabayaran akong kahago ba? Bayari yun ni sir. Wow! Excited na kayo kumaka-unbox akong mga box. Wow! Wala, ninduta ni. Wow, favorite po dyan na ako. Kumuta dyan aning branded nga bag. Uy! Wow! Uy! Dapat ay isa. Black! Wow! Ninduta ni. Uy! Oh! Ganahan dyan ko ani ba? Sana dyan makapahambog na dyan ko ani sa mga silingan. Kaya naman na kay branded nga bag. O, diba? Uy! Hala! Mani ako ang relo nga 18 karat gold. Wow! Uy, ninduta ni. Uy! Wow! Bagay kay ni sa kuha ba? Bidobe! Wow! Ninduta, oy! Nanadyan kayo panghambog sa ilaha. Kaysa una kay ilahara kong ingnan na ako'y nindot nga pog, na ako'y nindot nga rilo. Karoon na, ako'y kapahambog sa ilaha. Tag 10,000 pa, Jud. Ay! Perfect! Keme. Uy, Unsa naman po na mo gipang-order? ikaw daw na, ako'y nindot nga bag. Lantawa, nindot ka ayaw. Kanya na po dyan kay gold nga rilo. 18 karat. Tila ni bayhana oy. Anong gusto ko man ka? Unsa lagi panguha nimo bag na po? Bag, nindot man na. Unsaon man nimo ning bag? Mabusog ka ning bag. Para na ako gamiton pa pag manglaag ta. Lain kayo katong bag nga pang diri aray butang. Sama na, uy, lain ka ayo. Sige na. Duha pa jud ka buok ang imong gi-order. Puli-puli man ako. Tila ni bayhana ni oy. Asa magagikag kwarta na pamalit nimo ana? Katong 13 man good nimo nga gihatag nimo sa kuha. Tila ni bayhana ni oy. Ang akong 13 man pa jud ang imong gi-order ani. Sige na, good cardong. Paborito ba yan ako ng mga bag? Paborito bitaw. Una-una ragot nga. Stila no yung mga pang watay tarong pagkaon driya nga. Wa pa ganito ka pait og bugas, imuha dito kay gasto. Sige lang, good sa man ka, oy. Ikaw ba yan ba? Di ka kabalo mo tipid-tipid og kwarta, magkabalo kang dagan pagkita gastonon diri sa sulod sa balay niya, nakapalit ang diaper sa bata og mga gatas. Wala pa, cardong. Mao na, yun una pa nimo nang gamit sa bag unya, wa ka kapalit og diaper og gatas para sa bata unya. Hastila ni bayana bisag unsa na imong gipang order sa Shopee. Magamit mangyapon ni sa bata, butangan na niya mga sanina. Ay, stila ni bayana oy. Sige, kana lamlaman ang bag ha. Mao pagikapoy ta, grabe atong paningkamot o trabaho. Cardong, sorry na, good. Ano sa mga karon rogani ko naka-order. Sige na ba, please. Ayaw na kasuko. Oh, sige mag-maintainer tag ginamos og bulat ani. Cardong, wala na ba yata bugas? Pangutang lang sa dito Stila ni bayana ni oy. Sama na siya, uy. Kapoy mong kaayaw ato dito among utang. Maulaw ko dito, Sige na ba? Sige, na ko kuan Andrea. Sweldo. Hala? Ano ni sweldo ka ron? Nasweldo ko pero gamay ra gid akong agi karon kay dako ba ko gisiin no. Asin Cardong, hala. Nanay kwarta si Cardong. Gay ko, be. Di ara na 1,000 ra ngatag sa imo kay kabalo ko sa imo bisag unsa rin mo orderon. Di ka magpaybalo sa kuha. Unsa man na? Unsa may mapalit ani? Palit ang bugas mo na ipatog bugas og sudan. Dili magsilbi ang kwarta sa imo kay gastador kay kambayana ka. Asa man na ni mong uban hatag, ha? Sa mo ang single mom na pod. Astila ni mo diri ra na. Ako'y maggunis akong kwarta nako kay di ka kabalo mo budget. Padaplin dia kay matulog ko. Cardong, sige na. Papagdukon ta kaon niya. Sige. Lamay, bulan ako bagdok, gigapoy ako bagdok. Cardong, sige na ba? Sige na. Tagayin na lang gud ko. So di nung madala ng inarti nimo ha. Padaplin dia kay matulog nako. Tagayin lang gud ko sa imong sildo bisag gamay lang. Sige na. Ako say gunit sa akong sweldo karon kay ugma wala na ni kay bisag unsa lang pang ordero nimo. Cardong, mara man gagamiton roman gihapon diri sa balay dili kay Ani na lang. puro ako ana lang. Ug unsay pamaliton diri sa sulod sa balay. Pangayo lang sa kuha ako magunit sa kwarta kay Asusi. Ay, wala ka
diri sa balay. Di mo kumusugot nga walay bugas diri agod. Unsa man taon ka? Basta ako sa gunit og kwarta, padapin sa diya kay matulog sa ko. Ang kayo, ano sa ba na? Diri sa ka ba? Istoryahan na isa ta. Kayo dong, ano? Sige na, wala kayo pampalit og napkin. Basta lang, no? Pati napkin. Nagproblema ka? Sige na, good o kulang man yung sa kalibong yung gyatag. O, tanawa, bugas. Mahal kayong bugas. Di, Nasud, naman ko yung mga brief dito, mga gisi, mga buslot. Mao sa to himog napkin. unsa man ka kayo dong, unsa man na, ay. Pero kadung mga single mom lagi, ug unsa iyang niya sa imo, hatag lagi dayon ka. Nya sa kuha kay dili, mo dili pa ka. Alangan kay, kabalo mo ito mo budget. Di, para sa imo, gastador kay ka. Sama na, ay. Relax ako kay kapay ko trabaho. Pardong! Na, sama na siya, ay. Ay, sa diri ba? Mag-istorya sa ta, na? Hindi, Judani, ay. Di ko pinangga ni Cardong ba? Ayo. Ayo. Sama na, iya? Ay ma'am, nakay parcel ba? Ikaw si Ma'am Kimi? Ay, oo, iya. Ako si Kimi. Pila na tanan niya? Kuhan ra ni siya ma'am, 7,000 lang. Ha? 7,000? Pwede pa na makansilya? Ay ma'am, di yun ni pwede kansilon ma'am ba? Kay grabe layuan ninyong area. Tanawan niya kung tiil o nagkalapok. Nya, imuara kong kansilan o parcel. Di ka maluwi sa kuha ma'am? Ay, kuan, manggod ya. Uy, nahutdan, manggod kog budget, da. Manggod na una dari ang parcel. Nagamit na nako ang kwarta. Ay, di yun ako na problema man. Nag-order ka niya, wala kay kwarta. Saan man na ya? Uy, nga wala naman dyan ko'y kwarta nga ikabayad. Ay ma'am, pangitay dyan nagparaan ma'am. Kaya di na dyan ko kabalik diri ugma. Kay lahi na po diri among deliveran. Ayan, pwede pa na ako na ma-reschedule? Ay ma'am, di na yun ni pwede reschedule. Kay kapila na ka nag-reschedule ani. Lisod pa kay kakuntakon. Di pa hindi mo kwaon. Ay, sir, kadali lang, sir, ha? Ay, lagkasuko. Tawagon sa nako akong bana, sir, ha? Kardang! Sa man, sa mukha ay kabalo ka nag-relax ta diri ah. Kardong! Nakakay parcel ba? Sige na. Tangon sa di, ha? Si parcel. Sige na ba na kay parcel niya abot ang rider? Bahala ka niya, kabalong natulog ta diri sa mukha ni mo, kabalong gikapoy ta. Kardong, bayari sa ito ba? Wala na po yung kwarta. Ano ako man imo ang pabayro na imong parcel diya? Bahala ka diya oy. Kardong, sige na ba? Duha pa yan niya ito ni Dayday. Sige na. Grabe na po ka oy. Unsa ni nga parcel mo pang-order diay? Kuan man to. Bag. Ha? Kami ni Bibi. Bag. Bag? Oo. Kabuang naman na oy. Nindot man kay to. Mas nindot pa to atong isa. Sige na, Cardo. Ay nako, sa mukha ni bihana ni oy. Sige na, nasuko. Makaon ninyo ng bag? Makaon ninyo na? Sige na ba? Magamit man na mo na, Cardo. Sige na ba? Nako. Sa mukha ng bihana ni oy. Sige, pang-order. Sige na. Nasuko na kayo ang rider. Ano masuko man ang rider? Langan, gaingnan man ako nga i-cancel sa. Asa man ang tao ni nga. Anong order ka nga i-cancel nimo? Sige na. Normal masuko ginang rider. Sige na ba? Yun na lang sagot. Ay, nambayahan ay sa mukha nimo eh. Pila man dayon na? Ay sir, may hapon sir. 7,000 na ninyong parcel sir. 7,000 lang daw, Cardo. Unsa? Gila na rin mo ng 7,000? Nagkalsa-alsa naman gani akong itlog tinirpaho dito niya. Ikaw sige ka pang-order og parcel riya. Ako, barato naman kayo na. Barato ng style ni mo eh. Bayri na di kong bayad ano unsa man taon ka? Cardo, sige naman. Wala naman kayo kabayad. Sabi ka bayad na ko nga. Ang kwarta diriya nga igor ani diriya konsumo sa balay. Bayarin na lang sa God. Mangutang na lang ko niya dito ah. Ang utang niya, mangutang ka niya. Ako kaya pa rin mabayron. Oo, malamang. Sige na ba? Ay, naku, noon sa amin taon yung kinabuhian ni, oy. Nagdugang-dugang pa jug ka. Sama na siya. Karon rabeta. Sige last na gid ni. Lamlama ni mo pang-order diri ha. Yay, salamat sir. Mo pang watay lain kwarta diri Karon rabeta na, Cardong. Pila ra ni kwarta ang taon ako diri 1 2 3 4 5 6 O 6,000 ra unsa nga pag-iguan eh. Ay, Cardong, katong gihatag niya masuko ah. Pamugas man na. Sige lang, mangutang na lang ko niya dito sa... Uy, Isa man ang taon yung bayahan na ni, uy. Kana sa kanimo pamugas man na, uy. Cardong, gahapon pa na sige balik-balik diri ba?
Na kay bag order, nag-order na po kag bagong bag. Amo man ang duha. Ay, naku. May pamubag sa ako dito, perte, pumahala po ng baga, 5,000. Sige, Ay, pila, 7,000? 7,000. Laliman ka na 7,000. Urot ako 13 man pi, unya. I-order na po kag bago karon. Sige na gud kay dong. No na, pa nagliso na gani, tadiri ang pamugas gani, niya, ikaw patakar ang order. Di ba pinangga man nimo si Dayday? Ay, naku, may hana ni, uy. Sige na kay. I-cancel na lang na, baby. Dili gyud ni pwede cancel sir. Di na mo bayaran akong kahago ba? Bayri gyud ni sir. Ang tawa, okay. Dili, magit matalag, cancel, gid. Sige na lang gud kay dong. Barato ra bitaw na. Ay, kalabad ba mo sa ulo, eh. Duha na gani mo, buhiunon rin sa sulod sa balay. Nagdugang-dugang pamugas suhunon. Sige na ba? Dara, dugan Grabe. na. Oh. Oh, ne? Oh, mo na. Sa din nga, klase nga bagay nga pang-order ni mo. Ano kay Tingnan dong? ang bayanan ni, uy. Lamlama na, mauni, kauna mo ni. Lamlama ni, oh. Isa man ang taon ka. Samang ka, uy. Patakar ang order. Kadaghan, wala mo pang-order ni mga bag. Pardon. Wadyo ko nalipay ni style ni mo. Tuo ko lang nalipay ko nimo. Pahawa na diri apay. Ah, sige sir. Salamat kay sir. Hala kay dong, nindot kayo. Lantawa. Oh, nindot kayo kay dong. Salamat kay dong. Anong dili makahapi? Kinsa may mahappy ana god. Ang awar ako na perting nagana oh. Sabi magkuha mo ana, makatabang na. May pa ka na kanahuna kag palit og bag. Nya, mga gamit riya sa sulod sa balay, wa ka kanahuna. Kompleto naman ko ang gamit diri sa balay. Kompleto. Asa man imong gig pang grocery dia? Wala uy. Way bugas, wala grocery. Asa? May pang parcel kay perte pa naghanap pang order. Ito din gyotog nimo kang Oh, Dayday. napay relo nga. Ano sige magkuan? Sig, Dayday mangani dagan kay kwarta dito ah. Wala nimong gipagasto. Unsay purpose? Ngano susuot magayon nani? Para na maibog nimo? Opo. Ha? Alangan kay Usa to imong istorya? Para na maibog nimo? Alangan kay gipasilos man ko sa kuang silingan. Dagan kay sila grill. Dili silingan ang pasabot. Isa man? Sige na, para na ko'y panghambog sa ilaha ba? Panghambog. Sa nga klase nga panghambog? Kuno na. Bahalag pobreta. Dili na kailangan nga i-compare nimo na sila nga naa sila. Alangan kay Dawato nimo nga unsa atong kapobrehon. Alangan kay do nga katawan man ko nila nga dugyot daw kay kugnaw niya wala pa jud kay mga gamit. Ayo pag sunog-sunog ka na sila ha. Sorry na go dili naman mausap. Ay nako, pertigin labada sa kong ulo ba. Ayaw nang kabalaga kay dong kahiluton tikaon niya gikan sa imong ulo padulong sa imong alho.